Welcome back to my channel. Samahan ninyo ako. Jesus malu kakanamu pasayloon mo kanya kita maluwas sa kasubok na dako. Jesus maluwas kakanamu pasayloon mo kami ang sala gidong tanamo dili na mag-usap kami. Ikapito nga istasyon, si Simon nga taga Serini mitabang pagpasan sa cross ni Jesus. Daigon og sigbahon ka o Kristo. Pamalandong. Tungod sa dakong kapait o kasakit nga iyang giantos, si Jesus naluya. Ang mga sundalo nga Romana nahadlok nga basig mamatay si Jesus sa dalan. Busa, milingi sila sa mga tao o kaptan ang usa ka tao nga gikan sa Sirini, si Simon. Siya ang nagpas-an sa krus ni Jesus ug dako gayud ang pagpasalamat ni Jesus sa pagtabang kaniya sa usa ka tawo. Pag-ampo. Sa makadaghan, ako ikaw nakita, na nakinahanglan o tabang. Apan wala ko ikaw tabangi. Nahinumdum lang ko ang imong mga pulong sa batang higayon. Sa inyo ning gibuhat sa usa ka labing ubos sa akong mga igso. Unya, kinigibuhat ka nako. Tudloy ako sa pagigugma kanimo, Ginoong Hesukristo. Pinagi sa pagigugma ko sa akong isip katao. Pinagi sa pagigugma ko sa akong kapikas sa kinabuhi. Sa akong mga igso, higala, kauban sa trabaho. Mga tao nga ikaw ang nagpadala nga mahimo na kong kauban. Liliunta ako. Magmaulipikon sa akong isip katao. Kung magdumili sa ilahang kasubok. Himuha ako nga imong sulugoon aron maipakita nako ang imong gugma o kaluoy. Ang mga maghimaya ka Maria nga napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan na ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo kami makasasala. Karon sa oras sa may kamatayan. Himaya samahan sa Anak, sa Dios o sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan karon sa gihapon sa katuigan ug katapusan. Amen. O Ginoong Hesukristo. Kami Ginoo ipasulan kami pasayloan kami Ginoo ipasulan ang tanan Diyos ko tawata kami. Ikawalong nga istasyon, si Jesus nagigsulti sa mga babae sa Jerusalem. Daikon og simbahon ka o Kristo. Pamalandong.
sa iyang paglakaw ngadto sa Kalbaryo. Pag-ampo. Umay ng tuson nga manunubos ang imong kaugalingong kinabuhi. Nagatudlo ka nako nga ang pagkamatarong o pagkamaayo dili sa kanunay gantihan o pagday. Unsa kadaghan nga ang mga matarong ug maayo mao'y tumong sa pagtamay sa uban. Sama sa nahitabo kanimo nga ilang isalikway pinaagi sa imong pag-antos, ibadangat ka nako ang grasya sa pagkilap tungod sa mga sala nga akong nabuhat. Ug ang grasya nga makapausab sa akong kaugalingon. Tabangi ako sa pagpadayon sa nga tanan akong maayong buhat ug sa dili pagsunood sa paghigugma sa akong bisataw. Bisan pagdili nga gugma, wala hatag ug maayong pagtagad. Amahanap, maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya ang Ginoong Dios sa nakanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, kung kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Himaya sa sinugan, karon sa gihapon, sa katuigan, walay katapusan. Amen. O Ginoong Hesukristo, gilansang sa krus. Paglayan kami. Sa pamalando, nagabasol kami sa mong mga sala. O natin bansa kasakit, gumikan sa sala, bathalakit, gumikan. Yukasan sa iyang mga sapot ug ilansang sa krus. Daygon og simbaon sa o Kristo. Pangalando, kriminal. Usa sa tuo ug usa sa wala. Timaan kini sa iyang misyon alang sa kaluwasan sa nga tanan nga mga makasasala. Pagampo. O may nantuson nga manunubos sa walay pagduha-duha, isagubang mo ang pag-antos nga ako untang alantuson, ang kasakit sa ako unta nga magsagubang o Ginoong Jesucristo. Wala ako'y gahom atubangan sa mga pag-antos o pagsakripisyo. Ilansang sa krus ang akong lawas o ang nga tanan nakong libutanong tinguha. Limpiyuha ang akong kasing-kasing sa tanan dautan. Kukasi ako sa akong pagkahakog, pagkamapinantuson o pagkamaakuhon aron magpuyo ako diha sa imong gugma. Pagsuwa kami sa among mga sala, nagpasaylo kami sa sala ka namo. Ipagpapagyan sa panulay, sa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang iyong Diyos na naganimo, bulhan ikaw sa mabayang tanan, ug bulhan usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Pasayloa kami Ginoo, Amo ang tanan, Diyos ko, gawat ka kami. Pasayloa, pasayloa, pasulan, Namo ang tanan, Diyos. Pasayloa, pasayloa, kami Ginoo, ibasulan, Namo ang tanan, Diyos ko, gawa ka kami. Ikanapulo nga istasyon, ang
kawatan nga mabasulong. Daygon o simbahon ka o Kristo. Uban ni Jesus, ilang gilansang ang duha ka kawatan. Usa sa tuo ug usa sa wala. Ang usa sa mga kriminal nga gilansang sa krus, nagbugal-bugal kang Jesus. Apan ang usa ka kriminal naghinuklog ug nagbasol. Uban sa kinasingkasing nga pagbasol ug bag-ong pagtuo, niingon siya kang Jesus. Jesus, hinumdumi ako inig-abot mo sa imong gingharian. Gikan sa kahiladman sa iyang kasing-kasing, si Jesus nitubag. Sa pagkatinuod, ingnon ko ikaw, muuban ka nako sa paraiso karong adlaw. Pag-angko. O mapaamuron nga Ginoo, Dako ang imong kalipay diha sa usa ka makasasala nga nagbasol, ang imong pag-antos o pagkamatay dili unta mawad-an. Kinaot unta nga ang akong kasing-kasing mahimong andam sa kanunay sa pagdawat sa imong grasya, labi na ang grasya sa tiunay nga pagbasol. Limpyohi ang akong kasing-kasing sa nga tanan nga kinuha sa pagpanimalos. Ayaw itugot nga ang akong kasing-kasing magmatig-a tungod sa mga sala sa uban, kundili mahimo unta ako nga mapaungaron o mapasayloon ngadto sa makasala kanako. Amahan namo na ang imong pagbuod sa yuta maingon salamat. Ang kalano namo sa matag adlaw ihat tungod sa imong gugmanga. Ikanapulog usa nga istasyon. Si Maria ug si Juan. Daygon og simbahon ka o Kristo. Ikanapulog mo ang kalibutan. Pamalandong. Doon sa krus nga kinahanglang mag-antos ug mamatay sa krus ang iyang pinalanggang anak. Apan sa kinahiladman sa iyang kasing-kasing, dunay gugma nga nagpuyo. Ang gugma nga bisan pa sa kalisdanan, dili makapabulag kang Hesus ug Maria. Ang gugma nga dili mahadlok bisan pa sa kamatayon. Sa pagpakita ni Hesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarug usab didto, niingon siya sa tinun-an, "Ania ang imong inahan." Sukad niadto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Pag-ampo. Akong mga kalisdanan. Ang gugma sa kaniya kay mamati siya o sali sa iyang gugma kinabuhi tanawa ang Diyos pamatia kanunay maghapon kani. Mga istasyon. Si Jesus namatay sa cross. Daygon o simbahon ka o Kristo. Iluwas mo ang kalibutan. Sukad sa ugtong tutok, nitabon ang kangitngit sa tibok yuta, hangtod sa kahaponon. Usa kanila miduol kang Hesus, nagkuha ispongha o gituslog sa suka. Iya kining gibutang sa usa ka bagatay o gihatag aron imno ni Hesus. Kumaniya pagkilap ningon si Hesus, natuman na. Unya miduko siya o gitugyan niya ang iyang espiritu. Natuman na. Mga pulong kini sa dili pagkapildi o kawalay paglaong. Kini maong pulong nagpasabot nga malampuson nakatuman si Jesus
sa misyon nga gihatag kaniya sa Amahang pag-ampo ug gugma nga dili matuod Dili matuo. ang mamatay Ang alang matay alang sa mga sa mga makasasala. Nag-antos ka tungod sa tungod sa akong ang pagkapakyasan. akong mga Ang sala akong mga sala may imong gidala. Nasamdan ka. Dili lang wikan sa sala. Apan gumikan sa usab sa madilaabon nimong gugma. O kaluoy alang kanako. sa walay Sa walay duha-duha. ang imong Ang walay imong walay pinatubang pinutubang gugma. ang nakabalhin Ang nakabalhin sa krus gikan sa timaan sa kaulaw o kamatayon ngadto sa timaan sa sa kalauman o kinabuhi. kanimo Kanimo Ginoo ihalad ko ang walay ang walay katapusang katapusang pagpasalamat. pagpuyon ta Pagpuyunta ako dili sa tungod sa sala kundi sa sa kahayag sa imong gugma. Amahan namo nakasalang langit pagdaygon nimo nga Sa matalong harang katalingho. ang ikanapulong tulo nga istasyon. Si Jesus gisulod sa lubnganan. Daygon og simbahon ka, O Kristo, Kay kamahal mga krus, luwas mo ang kalibutan. mga Hudiyo. Sanglit ipapasaan nila ang pagkuha sa lawas ni Jesus sa krus. Ug ilang giandam ang mga lubnganan. Usa ka tawo, si Jose nga taga Arimatea, nakik-atubang kang Pilato, ug ipangayo niya ang patayng lawas ni Jesus. Si Nicodemo nga usa ka gabi ni ana, nakikita ni Jesus. Miabot pod ang nagdala og sinagol nga mera ug alo. Gikuha nila ang patayng lawas ni Jesus ug giputos sa panapson nga lino uban sa pahumot. Gilubong si Jesus sa lubnganan nga gilungag sa dakong bato. Unya gipaligiran nilang bato ang ganghaan. Misunod kang Jose ang mga babay nga miabot gikan sa Galilea, kuyog ni Jesus. Gitan-aw nila ang lubnganan ug ang pagkahimutang sa iyang lawas. Pag-ampo. Ginoong Jesucristo, pinagingon ka, pinigdisan namin sa yuta, dalhin ko ang tanan uban kanako. Ang gahom sa imong pagkamatay, ang gahom sa imong gugma, nag-awhag sa duha ka tinunan, nga ipadayag ang ilahang pagtulong kanino, nga dugay na nilang sa sidan sa kahilaga ang akong kasingkas. Namatay si Nga istasyon, si Jesus nabadhaw. Daygon og simbahon ka, O Kristo, kalibutan. pamalandong. Ni anang adlawa, sayo sa buntag, nangadto sa lubnganan ang mga babayi, dala ang pahumod nga ilang giandam. Pagkakita nila nga nanligid na ang bato sa lubnganan, nanulod sila. Apan wala nila makita ang lawas sa Ginoong Jesus. Ilang nakita ang batanong lalaki nga naglingkod didto ug miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, nangita ba mo kag Jesus nga taga Nazaret ang gilamsang sa krus? Gibanhaw siya og buhi nga manunubos. Ang imong pagkabanhaw sa ikatulo ka adlaw, mao ang nakadaog sa sala ug kamatayon. Ang imong kamatayon nakahatag sa ako ug kinabuhing dayon. Ang imong pagkabanhaw mao ang akong paglaom sa kinabuhi o bisan sa kamatayon. Imo ako Ginoo Jesucristo. Tabangi ako nga mabuhi, dili alang sa akong kaugalingon lamang,
kundili alang sa akong sikatawo, ug dili unta magpuyo ang akong kasing-kasing dinhi sa kalibutan, kaya nga akong kinabuhi mulabay lamang ining kalibutan. Apan kabiga ako aron magpuyo ako kanunay sa paghigugma kanimo. Ikaw nga namatay tungod sa gugma mo kanako. Amahan namo